Miinterbinir na si Gobernador Gwen Garcia kalabot sa problema sa mga floating cottages sa lungsod sa Cordova nga walay mga permits ug makadaot sa kinaiyahan human na ngayo sa iyang tabang ang opisyalis didto. Miluwat og executive order si Garcia nga nagdili sa pagtukod pa og mga floating o fixed cottages didto sa maong lungsod nga duol sa mangrove area, municipal fishing zones, foreshore areas ug public beach zones. Matod sa gobernador nga sa iyang kamanduan, gawas nga violation kini sa balaod nga mao ang Presidential Decree No. 1067 o ang Water Code of the Philippines nga gipaluyuhan og Provincial Ordinance No. 2021-01 o ang Cebu Water Code nga naglatid sa easement aron dili kini makabalda sa publiko. Ang maong mga balaod nagdili sa pagtukod og mga istruktura sulod sa easement area sa Kadagatan ug mga sapa. Wala usab tarong nga waste management ang maong mga floating cottages o makadaot kini sa kinaiyahan kung magpataka lang sila og labay sa ilang mga biya. Wala usab sila pagtugot o permit gikan sa lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Cordova. Sa maong Executive Order No. 19 nga gipirmahan sa gobernador kaniadtong Martes, Agosto 9, gidili usab ang mga operators og pump boats o uban pang sakayan sa dagat nga maghakot og mga construction materials aning mga dapita. Ang maong desisyon nakabot sa gobernador human sa iyang pakigtigom sa mga opisyales sa Cordova ug sa mga nasyonal nga ahensya sa gobyerno sama sa Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau kon EMB ug Marina. Mismo si Cordova Mayor Cesar Didoy Swan ang miduol kaniya aron mangayo og tabang. Sa pagkakaron, matod ni Mayor Swan, aduna nay kapin 300 ka mga floating og fixed cottages didto ug magkalain-laing dapit didto sa Cordova. This is a time that we all collaborate forces, because we are trying to preserve the waters of Cordova so that it can continue to be a tourist destination. The way this is going, in about a matter of time, this will be practically killing the goose that lays the golden egg. This is also a marine disaster waiting. And then if the fish are affected or killed, wala na rin ang first means of livelihood. Midugang usab siya nga pangitaan og paagi sa gobyerno kung asa ipahimutang ang mga tag-iya sa mga cottages nga gipangtukod sama sa paghatag kanila og relocation site. What is the solution? We are going to stop their livelihood. They will no longer be earning. Now, for how long and what is in store for them? That is what needs to be answered so that they can be convinced na this is really, after all, for the greater good and for the future. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.